Hello guys, maadjong buntag, maadjong gabi or maadjong udto ninjong tanan diha sa Bohol, Mindanao or Luzon. Karong adlaw guys ay weather is init, bugnaw. Unja karong ganihang udto nangadto mi sang ugangan sa mga senior citizen, nag-meet sila for how many years? 1.5 years. September 1. Nagkita na po sila utro. Salamat sa Diyos kay kumpleto sila. Daghan sila naka-attend sa ilang tapo. Walagi ang weather usahay tugnaw. Laay jud ang panahon karon. Mag-prepare na focus ahong mga ipamalit para sa buhol. Mga bata ari ay pwedeng sa baa. Nang nigawas kay karong adlaw init ganihang buntag landong manang usahay maka sakit ang weather karon bubinta karon kay naay panganod makita nimo blue ang panganod gamay tugnaw pero okay ra gihapon madudarag mag pull over mugawas na mura to guys, karong adlaw paabot lang mo sa akong i-upload nga picture katong kauban akong mother-in-law sa senior citizen dere sa Stuttgart na don't forget to click. See you next time. Cheers, bye bye goodbye.